May pa si Juyak bay kay kanang na si iPhone ba no nya daghan kayo ba nya. Portahan man gud sila bay. Gani no. Ako bay, gusto jud ko magkaingon na ato bay kay nasuya ko ka Juyaks oy kay kwartahan kaayo. Ganino kay nakapapa man gud siya og kontraktor. Kung ako nakapapa og kontraktor, di na ko miskwela oy. Kamot ako. Dagan ko kwarta, palit yung dagang sakyanan. Tapos palit yung dagang lulipap. Kay pubirot na nako. Sus ako og mangarap manggaling ko dito na lang jud ko sa daghan oy kanang sakyanan nga daghang kwarta unya kanang daghang makaon, mga lechon. Nga ta bitaw takloy. Bitaw no, kanang muda ko imong ulo sa kabusog. Yan saon ta man na nga wa man tay mabuhat kay gianak man ta sa pobreng lagay, may magparehatan Juyaks na. Dato na yang papadaan. Mauga ni no ug ako nga na anak sa ingana bay. Ako magpapalit jud og daghan luxury car oy. Ayang mo kawalag pag-asa kay wala ta kabalo sa panahon. Ihatag din na sa tuwade ay. Bitaw, ay lang mo pagdali. May pagmanguan lang tag prutas. Bitaw no tama po ka no. Kay ako gigutom po ko oy. Ako pud gani ba? Tara. Uy, atoy! Kung nakasiguro ng mga kuan, di ta kasukan diriya. Bahala na oy. Kasaka ka na takloy. Wala man siguro yung tao diri kay mingaw man. Mao gyud. Sige lang. Gutom na kayo. Ayaw mo ba yung mga muwa ta? Tara. Uy. Basta di ta kasukan diriya bay. Wala may tao. Di man ta mahadlok. Pero bahala na dito mo kayo pud oy. Oh, Down sa na. Hala, takuri. Takuri man na si mong lulo. Dili, oy. Mga piana. May mga pitata. Tara. La, takuri. Mahal kinapatimbang ba? Kay stainless. Uy, ayo panghilabot og dili mo nga oy. Kay bisig sa engkanto na, patay jud ka do. Ikaw no, masin sa dili ingon nato na ba? Gabantay mo, bukid. Nya hadlo kay diri nya naitakuri. ni pataka raman mo. Katong man ang sigurong nakita na ko sa salida bay. Katong mag-wish bitaw ka, dinay mo gawas. Oh, sige, posible ha pud takloy oy, yung ngano. Wala man na diri sa Takuri ra man gani na oh. Sa salida raman to, mani mo makitaan. Try lang na to, basin kayo yung tinuod di ay. Ay katuman ng kuan, mag-wish kag tulo ka wish. Mao ganino, itisting gani na to. Hala, ug ingana manggaling, mag-wish na lang ta oy. Ug katong labuan na to si Juyaks. Bitaw no, Mo ganino. Unsaon mo na tagloy? nitan mangguna siya dayon limpyuhan. Sige na, tagloy ikaw ko ra. Pado. Hala, wow, ano oy. Uy, Amis pa kayo no. Di kaya ni si mong mama? Sinaw kayo no. Murag ulo nga way buhok. Anak sila, imuha daw ning hiluan daw, dayon mo gawas na si Ginny. Uy, Ibutang sige daw. Ay sa tanawon sa nakuha, basi na si Ginny sa sulod. Sige daw. Hala, niliyog na takloy. La. Yung sa tulo. Jenny! Hala ka to nga sa paksiw takloy. Takara ka, avatar na. Dili oy, si Hook ba na takloy katong version 2? Taka raman mo oy, si Ginny mangguna gikan maguna sa takuri. Lo. Takara mo, tama si Takloy nga ako si Ginny. Salamat kayo sa inyo nga inyo kong gabuhian dere. Tama jud gilay ka takloy. Tama jud ka takloy nga si Jenny no. Mama na takloy. Dili oy, mag-wish manggod ka na para makuha imo ang wish. Ah, so panahon na nato ni takloy. Nga madato na ta takloy, pareha na ta ni Juyaks. Gaan ta mog tagtulo ka wis. Selby, pasalamat ko ni sa inyo ha. Ako, maglinya na lang tao. Sige, basta ako una. Unsa man imong wis? Sige, ako na. Ako, gusto ko kanang na akong sakyanan, tapos dagan ko kwarta. Your wish is my command. Ha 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 ha. Sige na, Jenny, sige na. Excited na kay ko. Woo! Gusto kag sakyanan nga nay kwarta pag konduktor. Right!
Ben! Ako, di ba kakabalumuwis? Taro nga. Jenny! Yeah, boy? Jenny! Gusto ko ka nang maghigda. Ako ka nang daghan kay kugwarta. Baka nang maghigda na bitaw ko. Yung kabalaka, your wish is my command. Katulog, nga, pagdamgo, tapulan kay kang tawana ka. Sige, be, pamani. Hala, gidaman na bay. Na, Ikaw sunod, be. taklo yun sa akong wish. Paningkamot, ikaw, bahala diha. Gusto ko maglingkod ra, magdawat og kwarta. Your wish is my command. Yara, takuri, paglimos ito. Unsa man ni? Gusto man ka nga magdawat og kwarta nga maglingkod, hala, panglimos na. Gini, Sa naman po, ay ina nga mag-wish na po ka. mag-wisit na ko, Gini ba? Sorry, cut off na.